Ang atong unang pagbasa naghisgot sa batasan sa Mesiyas. Ipatunhay gid niya ang hustisya o ang kalinaw sa kalibutan o kapasayloan sa mga sala. Mao nang dili kuno siya magsaba-saba, dili siya magsigig syagit-syagit diyas kadalanan, dili mo pangulo og rally ba, magsigig rally or magsigig lalis, dili siya hilig ana kay di na makaluwas. Mao na sa atong ebanghelyo si Jesus miangko na nga hapit na siya patyon. Si Lazaro iyang gibuhi, gipagawas niya gikan sa lubnganan, pero siya hapit na sad patyon aron ilubong. Kinsa may unang namatay, si Jesus o si Lazaro? Kay si Lazaro giplanuhan naman sang patyon sa mga Hudiyo, patyon sa ikaduhang higayon. Matay naman to naturally, nahilantan man to, niya namatay. Karon kay nabuhi man, daghan naman sa kaing nituo, ilan na sang patyo usab. Kinsa may unang namatay, si Lazaro o si Jesus? O pamansad mabutang Hinoon diri sa Bible. Pero nauna pa tong kamatay si Lazaro, ibutang sa doon tato. Niya wa man mabutang di sato pa si Jesus gi unang namatay. Nganong una man siya kay hapit naman si Maria ang igsuon ni Marta o ni Lazaro mibubo og pahumot sa tiil ni Jesus. Nya unsa may gisulti ni Jesus nganong gibubuan ang iyang tiil ni Maria? Ngon siya giandam na ni sa akong paglubong, sa akong lubong. Kay kanang sa una gud ang mga Hudiyo kanang bitawng malubong ang kuan, kanang minatay ilam ng hugasan kay di man nahayaon og dugay, within 24 hours ilubong man gina. Ilan ng hugasan ighumaghugas, ilan ng bubuan og pahumot nya puston dayon og kuan katong panapton nya ibutang ra na ngadto sa lubnganan. Gamay ra kay gasto, dili para karon nga lungon palangdaan na nga ni magsigig solicit nato dinhi pader para bayad sa lungon na kung anong namalit pa mamog lungon inyo lang tanang gilimisan og habol, di ba? Dali ra kayo kaskas lang yun niya mararabag tagpilang lungon tag 40,000 ana. Naku inyo pa nang gilimisag habol, palit mo dito sa SM, bisag duha pa kabuok habol. Ana, di tingin nakaabot ka ni 5,000. Ibubod na ni mo dito. Ana, imo nang butang gamay pahumot. Ala, ilunod na yun dito sa bahak. Mana? Simple ra kayo. Ayaw paghaya-haya. Sus, ang mga painit sa pader kay hayaon ra ba namo siyam kaadlaw niya ang painit. Nganong maghaya pa man mo aron wa nay gastuhan as painit. Ugma luno dayon dito. Na siya mahal man sang nitso. Naku ikaut lang na siyuta pag angkol lang dito usa ka kaut ana yuta lunod na dito. Nya ang kato na sang sunod mamatay dito gyapon ilunod. Kanon ra man na siyuta, siguro mga usa ka tuig o pa sa tingali mamatay sa inyong pamilya, ilunod. O naa sa ilaing mamatay, lawom-lawom lang sa 6 feet man pwede mo nagsapaw-sapawon. Di ba? Habol ra imong kuhaon ighuman kay malata naman to. Apila lang sa to dito. Di unta na maghuot atong menteryo. No? Nga tag-abot na nagtag 7-story diha. Kay usar man kalung usa ka pamilya, usa ka kaliwatan, usa ra kalungag. Ana, no. Nanlitan Brad Titing, ana usa na siya kalungag na maunag kamatay si Brad Titing, lono dito. Sunod iyang asawa, lono dito. Kanon ra na sunod iyang anak, iyang apo, adto ra gid ilonod. Butang lang to ngan. Family of sanay plido ninyo, Brad. Brad Loloy na lang, Brad Loloy. Butang dito.
Mauna dito yung asawa kay kusog mo tumuliktor dire ay butang dito daan. Hutdo na hasta pang mga apo pwede pa ilono dito. Wa nay daghang mga mahal pa kaistanan. Ako lang ning gihisgutan kay si Jesus iyano kayo ang iyang pag-andam siyang kamatayon. Unya unsa may sunod? Si Jesus relax, wa magsaba-saba, wa magsyagit-syagit. Nganong di man siya mo reklamo? Kay gidawat na niya nga mobiya kita aning kalibutan na. Ang daghan gud natong kasaba kani manggong atong reklamo, kasagaran gyud kani manggong di ta kadawat nga mobiya ta aning kalibutan na. Kamurong nanimba dinhi online parishioners o kamong ni aron nanimba kadawat na mo nga mubiya kita ning kalibutan na. Dawat. Sige, lingian na imong tupad. Ing na kanus-a ka mubiya. Ngatan abay na kanus-a man ka gustong mubiya. Oy. Sagara na to di kadawat. Ayaw pa dir gagmay pa akong mga anak. Nga kung daghan kayo ko na pa ko'y utang bayron nun. Sos, may rabasag ni bayad, wara bagyod. Ako san mingon sa kundi apay daghang slot nga ibaligya pa di Lord ay sa Lord kay da pa ko'y project. Ginoo nga to ka ng project. Pwede ram nag di padayunon nganom di ay. Total mo biya ra bitaw ta dire, di ba? Pero madayon sa arang-arang sa tingali. Pero di madayon, ada sakit stiya na to Ayan na. Muna siya. Og kun ato ni siyang sundon, madayon gyud ang atong gibungat sa salmo nga ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Kana bang ang sentro nato ang Ginoo nga maoy atong guide, mausay atong kanini ang kaluwasan. Karon ang atong mga politicians nining nagkaduol ng eleksyon, murag na nigkamot sila nga motuo ang tao nila nga sila gyoy manluluwas sa atong nasod. Kana bang kasagaran nila di tingalitanan arogante. Kana bang mopasalig na sila mo'y muluwas. Kanindot unta kung kining atong mga politicians karon maningkamot pagsulti nato nga ako maningkamot nga mutabang ninyo nga maduol tas Ginoo. Kay ang Ginoo maugay atong manluluwas ug atong kahayag. Nya ang iyang buhaton di siya manaot sa iyang isig ka magdadagan. Dili sad siya magsigig buan ang kwartang porting daghana. Kana bang mo gasto gyud bag binilyon ba para lang gyud mo daog. Dili siya ana. Ug mao nay tinuod nga manluluwas si Kristo galakaw ra. Wa gani siya ikapalit og pagkaon, motong giresibi lang siya didto ni Marta sa ilang pamilya. Ana, ipakaon, yano kayo, pero siya ay manluluwas. Wa siya'y balay, wa'y sakyanan, wa'y savings, wa'y negosyo. Wa tanan, pero siya'y manluluwas. Nga naman, kay ang Ginoo man maoy manluluwas, mao may kahayag, dili man kita. Ako dinhi isip inyong pare, sige ra gyud ko wali dinhi aron makakita mo Ginoo. Di ba? Kutobs mahimo, hasta sad ko makakita sad ko aning Ginoo nga akong giwali. Kinsa may makakita niini ang maliwat ni Hesus nga mag-andam sa iyang kamatayon. Naintriga sad ko nganong si Maria nibubo maglana pahumot. Hinumdo mo sa una nilang kita kadtong si Maria wa mo tabang og andam sa pagkaon. Wa mo tabang ni Marta, hinumdo mo ato nga si Maria gasigira og lingkod sa tiilan ni Hesus og naminaw niya. Hinumdo mo na.
O mao to'y gisulti ni Hesus. Ingon siya, abibiya nimo Maria, kanang hapit na biya ko mamatay. Nya nindot unta to inigdayon akong kamatay, buubuan kog lana. Nya igsunod nako igdayon akong kamatay, mohapit ko dinis inyo. Bubuoy niya kog lana ha. Ana, mo tong niingon si Jesus, si Maria nakapili sa maayong butang. Mo tong pagbalik ni Jesus agis ila padung na ngadto Jerusalem, kay baonas Maria unsa iyang buhaton, gidawat na niya ang kamatuoran nga kani katapusan na lang ning agi dinhi ni Jesus, katapusan na lang niyang saka kay patio na ni siya. Mo to iya yung gibubuan og katong mura og anointing. Di ba? Nindot no? Kamo, nahibaw mo kanus amo mamatay. Wa? Ay, sana mahibaw mo. Kamo mga banag asawa, pag istorya-istorya ko no mo, kisa kay unang mamatay na to dong no. Murag ikaw, tingali day. Kaya, bubuin niya kung pahumot ha. Mo na ang asawa, kada gabi sigihan niya buo iyang bana og pahumot. Kaya kanang buo ag pahumot, patyono naman na. Ang bana sad maningkamot sad ngaya sang pahumutan ang iyang asawa, aron mamatay sad. Adili ay ang pagbuo ni Maria og pahumot ni Kristo out of love, dili to panunglo, kung dili gugma. Gugma nga mituo siya nga si Jesus mao gyud ang iyang Ginoo, iyang manluluwas. Mao na kun naa ta nang hunahunaa og kanang klasihas kinabuhi, pobre apan naningkamot sa pag-andam sa kamatayon, kana mahimo gitang manluluwas sa katawhan.